Hoy, ako kahoy, oy! Hoy, asa kahoy na ko? Ay, kabugnaw sa kuan panahon. Pero mura maging kuan, balik og init ang kuan, adlaw. Ay, may giniron ko anday. Damo sa ko. Mangahoy ko kana siyang kuan ini siyang takong butay og kuan. Ha? Ini putot. Nakoy nunaan kining nakoy kuan isugba nga kuaron buaya og gamasor. Ay kuan dire maununaan ako nga kuan sa anong kalibunan. Aw. Napagilain ini sugba kong kapitan ko. Ang padungo ko ni mo kuan ngahoy. Narila sa kalibunan na ginawa panginat ko ron. Makuha gyud ako nga mga kuan ha. Takong butay og kuan putot. Is ko asa na katong duha ka amigo na kuan ami magpatimaw. Sabot mi nga magkita meron pero wa jud. Kay man trip na sad mi. Amo to sung tripan to mga amigong sa biting ba kay ora mo to yung kuan kalingawan na mo. Pero wa man mo tungang duha. Gi-Indian ako sa inaha kaday. Uy. Si biting to naglakaw ang dagsako. Asa ka to siya? Yay, kini. Wala mang duhap. Ako'y makuha na ni. Mutripan ng biting. Kini, bro, kuhan siya, mangahoy ganing tawana. Kini ako ni sundan. Indot galing ko ha. Kining kalwa ha. Kung pagkuhan butay takong. Lame gani luto kay ni. Wala dahil nasulba niya ni. Dragon, aw, siguro di makuan yan. Maluto ni kay, kuan ni, kabaga ni, aw, decho pa, sugba ni mga manapan ni. Kani pa yung magkuan na ni, ini pangkuhan ako. Happy, nangahuling ka mo ang di. Kini, sakto kayo kay wala ni kahos balay. Kini yan kay nahoy ako ni kawaton. Tanaw, ipalin sunahan ni kay modaghan ni ako ni kawaton. Modaghan yung kahoy, igdaghan, malipat ako ni idagan. Di sakto kay di masan kita ning tawana. Hinahinayan jud ko ni. Hinahay ko digdo uling tawana. Sunahan na rin, may daghan kayo dito kuan, pangahuyan sunahan, at tusa ko. Ini, ano sa ko? Jay, nagpughan ay. Upay niyang kahoy. Ikalipatan ni tawanap ako ni Kwa. Kalapataong ko na kaya ako'y isugno na ng kuan ako. Mga buaya, dinasya, kining dragon. Luto ni siya yun. Dahil kuan ay. Dahil paluwa. Ugahay ning kuan na, paluwa ha. Kay kuan, butay. Ano nga, dapat takong ay. Ay, haging parang. Kuan, usan nito sa kuan po. Kini tayo sa sako. Malagi ko tago na rin. Ako ay panahon sa sako na sa sako. Tagod. Naikuan he. Pulupin. Wala. Hapon. Ito na ko. Wala eh. Kabik. Ala ka na. Nanggina, nilipat na. Ako atuan. No. Hoy, ako kahoy! Hoy! Asa kahoy na ko!